Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayod sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo o nidagan sila o mihimamat kaniya. Unya gipangutanan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, mahitungod ba sa unsa ang inyong gipanaglantugian kanila? Usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, ania gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kay giyawaan man siya og dili makasulti. Kung atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta. Unya mubula ang iyang bakba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Sa Hesus miingon kanila, pagkawala gayod ninyo'y pagtuo, magsigi na lang na balang akog uban-uban kaninyo, magsigi na balang akog pailob kaninyo. Dadang ari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Hesus. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Hesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata, ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagbula ang bakba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Hesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy ug tabangi in taon kami kun makahimo ka. Unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Hesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak, duna ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Namatikdan ni Hesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol ug amang nga espiritu, gula ug ayaw na gayod pagsulod kaniya. Nisyagit ang yawa o gipakirig niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata daw patay nga tan-aon, busa ang tanan miingon patay na siya. Apan gigunitan ni Hesus ang kamot sa bata o gipabangon ug mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Hesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga walay lain nga nakadungog, nganong wala man kami makapagula sa yawa. Agig tubag si Hesus miingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Musta man mo ron? Nag-ampo ba mo? Nag-ampo. Nag-ampo mo o nanimba? Wala mo tingog. Kahibong tanong, naay pagtuo, pero maingon gamay ra akong pagtuo. Masukod bagod ang pagtuo bagod na di mo na makita.
Pero niingon sad si Jesus, kung doon na mo ipagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa, pwede ninyong suguon ang kahoy nga tuas bungtod nga mubalhin sa dagat. Nya musunod kuno na matuman. Nya niingon sad siya diri, ang tanan mahimo sa tao nga dunay pagtuo. Abe. Pag-abot na karon sa panahon nga naggamit sila sa ilang pagtuo, wa sila kapapahawa sa yawa. Bisag gideclare na ni Jesus nga niingon siya, ang timaan sa gahom sa mutuo kanako, mao nga sa akong ngalan makapapahawa sila mga yawa. Pero ang iyang mga tinun-an, siyam kabuok, kay ang tulo iya man tong gidaan ngadtos bukid. Pagdulhog nila ang siyam ditos ubos, gitabangan nila og sana papahawa ang yawa. Wa gyud mo pahawa. Kadto hinong nagsuroy-suroy sila nga tagurhara sila kabuok, porting mga yawa ilang napapahawa. Pero karon gitabangan nila siyam sila kabuok, wa kapapahawa. Nya ngutana sila ni Jesus, nganong wa man may kapapahawa ato Lord? Ang tubag ni Jesus, ang gikinahanglan mao ang pag-ampo. So daghan di ay mutuo sa Ginoo pero wa mag-ampo. Munang nangutana ko ninyo, di naman ko mangutanag ni tuo ba mo sa Ginoo? Siguro madyo kong nituo mo kay ni aman mo ron dinhi. O kamo sang naas online, ganahan mo magsigig paminaw kay mituo man. Pero ang pangutana, nag-ampo ba? Mulai na siya. Hilingi ay mong tupad na nag-ampo ka. Nag-ampo ka o natuog ka? Oy, usahay gani ang pag-ampo himo na tong sleeping pills. Hindi jud ko katuog pa diri. Mag-ampo na lang ko santos nga rosaryo kay di pa kahuman og tulo ka misteryo ana hagok nako. Himo mang sleeping pills. Usahay kami in taong pari himoong sleeping pills. Iniglingkod, hagok dayon, inigsugod og humilis pari. Pero libak na gani, di gyud katug, basta linibakay. Mao na ang atong style. So unsa mo dining pag-ampo? Matud pa sa unang pagbasa, ang kaalam didto na sa Dios. Og ang kaalam nahibaw sa tanan, kaihap siya pila ka bukto sa uwan. Kamo kaihap mo? Kapila mo to ang uwan? Adi oy. Iwa matay kaalam. Hasta kuno ka ng mga bas sa baybayon, iyan ang naihap sa kaalam. Ang gitason sa langit nga nisyuta, giladmon ngadto sa sana laod, ang kalapad sa kalibutan o sa universo hibaw-an as kaalam. Unsa may pasabot ani, unsa may relasyon ani sa pag-ampo. Nga kung mag-ampo di ay ta, dili ta mo gamit sa atong kaalam. Mo surrender tas kaalam sa Ginoo. Pananglitan, na cancer ang imong asawa. Moingon ka sa Ginoo, Ginoo ayuha in taon ng akong asawa. Mo ana ka. Muna imong iampo, pag-ampo na, ayuha in taon ang akong asawa. Sa pag-ampo na dili, or ayuha akong bana, kay na prostate cancer, ayuha in taon ang akong bana. Pag-ampo na, dili na pag-ampo eh. Nagdiktar kas Ginoo, mura na og ikaw mo ay maalamon. Siguro jud ka nga prostate cancer nang iya. Siguro jud ka na cancer sa nang iya imong asawa. Wow, kakita day ka sa cancer cells. Minsan ingon man ang doktor, na usaher ba ka ng doktor masipyat sana. Daghan kayong sipyat oy. Mga doktor, ang sipyat kanang kaalam nato nga scientific. Na daghan kayong sipyat ana na mangani usahay na ana ba na operahan na ba? Kay tumor kuno igtanaw wa day tumor kay gubaon day tong ultrasound machine.
dagang nasipyatan ay inig ana ba inig abli lah wa man di ay isira pag sira na hibilin sa dito ang gunting. Awa din ito po kasong ganito. Ang kaalam karon unsa may atong iampo nigingon stage 4 cancer ang imong asawa og mogamit kas kaalam sa Ginoo moingon jud kaniya, Lord ni ako karon kay kahibaw kong nasayod ka sa sakit sa akong asawa, matud pas doktor stage 4 cancer niya, ihatag ang grasya para sa akong asawa kay mas nahibaw man ka kay kanamong tanan, ang imong pagbuot maoy matuman. Kana walay sakto, ikaw patay din imong asawa. Di ini kamatay na, may wala kaniya. Praise the Lord. Imong gipakita ang imong kaalam. Wala. Nya mahibong sa languban ba ini kaugma ning kalitlag kaayo pagkuana pag check up ug usap, uy negative naman ang cancer. Wala na may cancer cells. Ay, praise the Lord. Ngano man ni Lord ingon nipalit man ko nag-slot. Mahibong lang ka ba? Nipalit og slot. Naayo man noon. Ana. Pero doon na biyay nipalit og slot na to diri. Duha lagi akong nailhan na dagko kay pinalitan na nipalit og 1,000 ka slots, na ay 500 ka slots na namatay na noon. Nidaghan na noong cancer, imbis pag-ari diri pagpalit stage 2, pag humagpalit na stage 4 nya iyang giusbag palit kay para lang yun maayo siya, lain na sang 500 ka slots tag 1,000 ra ba to, oy namatay Ginoo ana. Pero pag hilog na ko dito kay gipatawag man ko kay hilogan, ningon gid siya, Father giayo gyud ko sa Ginoo. Ayaw nga di naman nung kakalihok lisod mo kay kaginhawa siya, wa na jud ko mahadlok na mamatay, malipayon kay ko na mamatay. Mura bag gipakita na ko sa Ginoo sa langit pa der. Uy kanindot ko di ay nakaana sa nong ko nindot sa tagma stage 4 data da kay kakita tag langit ana niya. Pagdayon akong lakaw ingon din siya, kuhaan niya tong sobre pa der kay doon ako ipadahan mo. Haya ni ay mga himsog kay glawas asa mudahan tag sobre. May pato katoy klarong healing, katoy klaro nga nawagtang ang yawa kay kanang yawa god mao man ang kahadlok. Pero mas amahan ba nagkurog-kurog mga akong taong anak patyo ni siyawa ayuha in town mao nay yawa kanang kahadlok niya. Mga apostoles pod kunuhay nag-cast out sila, nahadlok pod kay daghang tao gatan-aw, pulos giyawaan. Basta naan ang kahadlok nimo giyawaan na ka. Ngano man nagpakamarunong man ka, matud pa sa Tagalog, nagpakamaalamon ka ba, mura kunuhay ika mo'y nahibaw unsay sunod. Maunay kuwang nato kung moampo ta, mosalig ta ang Ginoo nahibaw sa tanan, kaihap gud siya tu sa uwan, kahibaw gud siya kung say tuas kinaladman sa laod, unsay tuas kinalawman sa yuta, kaihap gud sila ng mga bas, kahibaw gud siya kung say moabot in the future tungod siyang kaalam ang eternity nahibaw-an niya. Eternity ha, kisa nahibaw kuno sa eternidad ang kaalam. Adto ta mo surrender niya. Muna ako gisurrender ra gid nako kanus ang mahurot ang atong slot. Naingon ra gyud ko nga ikaw ginasayod kanus ani mahurot. Pero doon na lang ko'y hunahuna nga madali untag kahurot. Muna gahapon atong giihap ang atong halin, ang total na natong halin midako-dako na gyud, niabot nag 4,010 slots. Di ba? Papat. Nahibaw ng Ginoo kanus ani mahurot. Ang ato lang isalig ni niya. Matod pa sa akong usa ka kaila
pader dagku apod anang imong gisulisitoy. Wa ka mahadlok ana mga gastuha pader. Na kung anong mahadlok man ko nga purti mang datua sa kalibutan, nya kining naminaw nako mga dato maning daghan man isla kwarta. Oh, kanilang nanimba dinhi daghan ani kwarta. Di lang manghatag ang kadaghanan. Nya mo na dito nako gisalig sa Ginoo kay ang Ginoo ra may mohikap sa kasing-kasing o hunahuna. Nya kuyugan ni San Vicente Ferrer nga healer kayo, amo na atong gibutangan atong slat San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kay tinuod ba na mao sa nagilamdag ni San Vicente og sa Ginoo nako nga kana mo i-title kay mao nay kamatuoran Abundant Graces. Basig gatuo sila nga ang grasya kagikan sa ilang trabaho, sa ilang mga negosyo, sa ilang mga abot sa yuta, sa ilang kasikat, sa ilang kaabilidad. Basig nagtuo sila ana. Hanumdumi sila nga ang daily abundant graces gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer ug sa mga santos. Dili gikan nato kay kita murarata og buwak nga mukalit lag kalaos kaning atong buwak dinis altar nindot manit kay tan-awan ni karong mga Miyerkules ani muna karong Miyerkules sa badlisan na sa tag-abo dinhi sa may isultis pare hinomdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ka pauli muna ayaw pagtuga-tuga diha nga mura kunuhay kag kamaong mo kontrol sa imong kinabuhi pagampo sa Ginoo tuo sa ebanghelyo mao na siya dingi ay mong tupad ina saman mo palit na kag slat na sige mangutan na natanawa di ba wa gyud mo mangutan nagklaro igor among nag-isihay sa kanis father ba sige na mabungol na lang tagsig paminaw ning iyang slat ang Ginoo man gani mabungol sa sige natong pangayo bisag sige tag kuan sige tag pakasa bisag sige na tag pamakak niya nga Lord mosimba na gyud ko nimo simba gud taon na amang kanisimba sa samin siging pakulors buhok siging kiskis anang kilay simba anang cellphone siging tan-aw ng mga tiktok mo may imong gisimba gud bisag natug ang cellphone as tupad inigmata di pa gani maklaro ang pananaw gahikap na sa cellphone tanaw mo na imong gisimba pero sige kag pangayos Ginoo tagaan lagi apuntas Ginoo nganuman tungod sa iyang kaalam nga kita nahibaw-an as Ginoo nga kunwa siya wa gid tay mahimo nga kunwa siya yawa ra gyud moy muulipo nato sud kayo mao na congratulations ninyong namalit og slots kaninyong matinabangon sa inyong isig katao kaninyo nga misalig sa Ginoo naa na moy Dios nong kaalam